Kapitan Inteng. Apa yang kain? Ay man ni pare ba dong? Ibagam nga umay adagos Munang kain. Ay ibagam ta mga laay ti manaw. Ha? Anuan nyo ti manaw? Basta ibagam. Dahil nalukmag ko na. Sige. Darasam tanas kan nga agsilibrar kami ita. Ha? Anya ti silbraran niyaw? Naatag damag ka pailaing. Ingkakit ayabanan. Badaw, binagkat mo di aradaw. Wine, ay, una yan. Nagdagsinay. Di balon mau, inalamaun. Wine, nadalito yan. Tatabadang! Ay, aglisi ka dita. Kuaraw, kamapana ka di bangkag. Ay, mapan ka kanu di balay danggal. Itamod lang. Ay, importante da ito'y papanak. Mapanak agaradaw. Mangala ka kanu iti manaw. Di kalukmagan. Manok, ibabak man pwede ito aradaw. Nagdagsinay. Tapay ka na, amang itugutak iti manok. Agsilibrar kayon sa kanaw. Agsilibrar. Jak amo ano niya ti silibraran niyaw. Anya ngay badaw, mapan kay jay bangkag. Aldawan, kananya pala tar aramidom ditoy. Apay nga dani kwarog dito'y balay abigbigan. Umay-kwayaban ni Tata Batang, tapapayaban ni Uncle Kao. Ay sana mabalain kwarog, mapan agarado ni Tatam Abadong. Nagkunaking kaasan amabalin. Kat no iso ti schedule mo, ita kang agaradaw. Kasano nga ron ni Uncle Kao amang papayab kan ka, Tata Batang? Ay, una umpay ye bangkag mau badong. Ay, kababain, kundi kumpare ngayon tayong. Katuan mo't nga main. Iso amapanak tuyang. Kasta ati kumpare. Ako nga takmanan badong. Bye-bye amye bangkag ta. Ay, makauray day ta. Ay, aguray ka. Anya jibilin ni Uncle Mau, kwaraw. Nalukmag amanaw. Mapanak mang tilew. Sabalin sa manang taramidin yaw. Kumpare tuyang. Iso pagbigyak mo ta, sagpaminsan. Ay saanan amarado ye bangkag ta. Awanan ti pagbiagan ta, badaw. Intan kwaraw. Panawan tan, ni Nanam Atuya. Paray! Parinteng! Ada kan pare? Nagmayata. Nagragsakan, paray. Sus, ada awit mo ang manok Adda ka no silibraran ta, paray. Anya day nga. Awan ni Banang. Nagragsak ka nga awan ni Mari Banang Wala. Iso nga umay kanta partsenta day tamanaw. Mapanak ko maagarado ita, paray. Dula amin day ta ara-arado. Agungit nga ron ni Tuyang kau, paray. Saan nga importante day ta paray? Umay ka taado ti arak nga agur-uray iji unag. Aginom ta? Awan nga ron ni Banang. Iso nga agragsak ta. Kanayon ko mga awan na niya, paray. Tapno kanayon tamay, ngagsilibrar. Kunakman no kunam ama panagarado ni kabadong iji bangkagyaw. Day tamat ti tungtungan may. Nakitak mo ta na pandita balay da kapitan. Nakaigam iti manok. Pinaayaban ka nung arod ni kapitan. Kadye manok ngay, ananwanda. Partyenda siguro Ay, kababain pa ikit din kini Mari Banang. Awan ni Mari Banang ita. Awan? Adda ka no napanan na. Iso ang maaramid latan ni kapitan ti kay kayat na. Apay nga iraman na ngay ni Badung ka? Saan mo't anaragsak awan kadwana? Ado nga ro dagitinasken nga aramiden ni Badong Maray. Uray ada aming kanyak arigat. Uray pa no ang pupungtota. My head goes silalala. Ganasan. Nagulog Adaya mo tagugulaw ko raw. Awan ti gulo. Agilinom kami. Kandi pare ba daw? Kitno agpimpinok ka kayaw. Anya nga agpinpinok ka. Agkan-kanta kami lang. Repeat pare. Repeat. Ay, isardeng yawn. Kasla kayo matagwalwala. Repeat pare. Sige pare, ituloy ta. Isem! Agungat niya tipana. Isem ka man Ulong kayo. Ha? Sapay nagado ti warayo dito isalas.
ungtan na ka ni Antibanang, Uncle. Oho! Antay! Antay! Ayabanan ni ante na, paray. Maayabam ayamit. Ang mga naglablaba. Antay! Di mo biro ka. Wala siya dito. Awan ni Antibanang dito'y balay niya. Umay kaki dito, tatanggayan na kami kanyang kalmaw ng happy-happy. Ah, ay sige Awan gayam ni Antibanang. Agiinom tayo! Apay ngay, sumip ngatan. Awan matla ang ni Tatam Abadaong. Uray mga agawid na natuyang. Ay katun na. Saan nga agawid day jay? Tapay ngay, Ang jajaming day jay ang kapitan. kasta ka day. Madamat tisat da. O awisin da. Ngam jaket ginom na natuyang. Ay, awan man nga ruden Saan manen amapan agarado ni Tatam Abadaong? Ninto pa sip kwaro ka na barbartag. Iso asanay na sumurot nga grunda. Agiinom ka nagkakantala ang anda kapitan di Tabalayda. Awan kagawad. Imbaundak nga ron nga umay gumatang iti ara. Sanda nga tama umuuma, aya. Sanda ka no ama uma, tawan ni Antibanang. Ay, day takot tirigat na awan ni Maribanang. Una, awan ti mangungat kini Uncle. Iso ama aramid na ti amin nakayat na. Imbis ko maama panagarado ni Kabadong. Saan? Tanda mo di tangagin inom. Ay, konsumisyon na gitatattao. Ay, di nakiramraman kagawad. Kahit may saka matamakin inom kadakwada. Inawis daklaang. Kan imbaundak nga umay gumatang iti ara. Kahit nagpaawis ka man. Awan nga ron ni Antibanang. Ay, madinday to'y amapaspasamak marikwanang. Ay, talaga amaday. Naikitaam, saan na namapmapan ni Kapitan Eje Barangay Hall. Ni badung ko ngay, saan maten nga gawaway? Katirigat na, saan maten na makapagronda ni Kwarog. Bartakan na mga main. Nasken ang adagungag. Ay, sana siya ka. Narigat agungungag. Jak kayat nga umaduti ko retir-tiro pa. Ay, katsiyakon Pati ni Kapitan, ungtam. Di ka mabain, ungtam kita kapitanan. Ni badung kulaang ati ungtak. Ka ni Kwarog ngay. Pakiungungat mo maten na. Ay, katun no agaramid iti maday. Ay, katungtakon Ay, sa bagay. Sigay, tamapanak di tabalay da kapitan. Nagturod ka matay. Talagang aramidak maray. San amabalain abaybay aklatan ni badong akas jay tar aramid na. Bakit ba? Ay, bakit kay nakikita? Puso ko ay kumakaba. Tuk-tuk-tuk. Awan. Ada, Kwarog. Awan. Dangarod. Awan. Ada talaga, Kwarog. Pagkitay. Kwarog. Tabi. Kwarog. Kang kanta kam disturbuan da. Kalukatan jay dur. Ingkan, tasi kati ubeng. Gaputa siya kiyong bobang. Sa klaminan. Kanda. Umayan! Ay, sino mo tayo disturba? Ha? Nanatuyang? Umay ko la iyawid ni Tatam Abadong, Kwaraw. Ha? Manon ngal daw asan anagaw awayd. Ha? Badong! Agawid taan. Paray, nabartakaksan. Apaimbit. Kasla mang-manggumay jay timak nito yang daw. Talaga at nabartakan, paray. Badong! Nito yang kunsa talaga na ita. Nakatakdar nito isang wanak, paray. Kwa. Nakabanikas, paray. Ha? Agawid taan! Binibatan, paray. Anya! Kaya't nakapagungutan, Aray! Arayatin nak! Ay, Kwarog! Iyawid na kung nina na matuyang! Saan ni Maratuyang? Binitibit na kan, paray!
Kaasi ka ba't? Ay, kasi ka talaga, Tata Badang. Ay, Asino ngayon, di ka duwami nga ginom kiniangkang. Sige, diretsaw ti panagna. Saan ka tumalya-talyaw? Tumalyawak lang, mate. Di tabalay ni kumpare ngayon, ting. Kaya't mau tagalutak day tatenged mau, tapno saan kan ama katalyaw, Apayaya, nakaungungit ka. Kat magmagnata lang arudo na mapanay bangkag. Magnaka! Ay, unay kami, ting. Di nakpeketa pagtalyawin, mate. Ay, saus! Jack kaya't atumalyaw ka. Amangan numatalyaw mo ni kumparim nga inteng, mapankan tumanan makinaw. Wain! Salang! Talaga sanan! Tasaan ka apalubusan? Sige, magna! Ay, sa pinagdagsin na ito'y arado, baklayag. Unay matag di pampamayan ni Marito yang kani Kabadong. Un nga ro kagawad. Kaasi ni Tata Badong. Nay, sarsarunwan na nakabaklay iti arado. Awanin ati kadwa ni Kapitan nga ginom. Awanan na talaga. Sana napalubusan ni Marito yang ni Badong na. Chip warog. Di na magkano kaya ti ginom. Ay kamayat ano kasta? Na turn off nga minjar arman na abalasang idinaamuan na nga agin inom shape. Ora sino mata. Numamartag tiyagar aram kanyak. Jak magkayat Sa paisumbatan da ko man. Ay sayang nga rod Huwag nga raw. Nagbabawi mo iti balasang. Nalaing nga di balasang ta nagpanunot ngayon mo na. Mayati kas jay. Way, kagawad. Nabastudak man ng kayo. Na. Hay, nabasted ka? Ay, basol yung kini Tata Badang. Na, apa basulin na kamay? Kanayon dak namin nga yaban nga ginaw. Ay, basul mo, takinayat mo taksat. Ita, binasted na kaya ar-armay. Nagsakit tinagam ka. Di mo sangitan ta. Babae dito. Jakla ko man nakininom ka da kayaw. Lumabas taglakla ko iti ice cream. Ay, ice cream! Gumatangak man! Imbagla pang pasarding dito ka anak kag ngagsangsangit. Daytan, umayay! Di nakamulatan ijay bangkag ta. Wain, iso asaan kan nga agungay. Agung ungetak ayamot. Di nakpay may timplan, di tikapay. Kapilaan? Ay, imbagam kumaata oray inuras ka nga itimplaan. Di nakpay dongdong, wain. Ay nabadong, di mo ka di bagbagati kasta. Tananipod ide nga aging gaita. Si kalaang tibadung adungdungwe. No dongdongwen nak. Akit palubusan na kami kan ni kumpare ngayon tayo nga agsat dito'y balay. Dito'y kamin balay. Tapno saan kan nga agungay. Ay katun na, may mayat manain. Sika nga ro din timang tilaw iti pulutan may amanok Sigay, tainak mang tilaw. Ay abam nga rudan ni Kapitan. Ay na, tatabadong ken Kapitan. Un-una inyo pa'y ngamin dagiti trabaho ken responsibilidad yon. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Bugley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Sound effects Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdengay.